Uy, kabalo ka ni ka. Imo magulang gilumay ko. Diya ka, bi? Oh! Parte na kong kuan, oy. Kanang trapo-trapo sa akong luha niya pagkahuman. Yari tong pante. Diya ba, bish? Unsa man imong reaksyon? Ah, wala, oy. Giluod ko na ni mahong baklag. Pagigaba dyan ni siya, tiba, bigat la kaayo. Mulang, unya hinsulti pagid siya sa ako nga gusto daw ko niya. Hoy, di jud ko motalo og babae. Tama jud ka, bish, kay babae man ta. Tumpa ka dyan. Pero lain na si mong gisuot, oy, mura magkag bayot nga nabuntagan ana. Uy, kagwapa niya akong gisuot. Bata pa kay kabaw niya napaila na ka. Kabalo imong ginikanan ana. Aw, kabalo, uy. Supported man gyud sila. Wow, supportive sana all. May pamanlingkod ta dito kay gibarikos na ko. Tara. May pa, bish, let's go. Ermitanya! Ermitanya! Asa man to si Ermitanya? Unsa imong tuyo? Tatan man po ni imong Ermitanya, oy! Unsa imong tuyo nganong naka diri ah? Gibuhat naman ako to imong gitambag, Ermitanya, pero wa man ning ipik. Bag-o to nimong hubo. O Ermitanya, tulo na ganito ka adlaw wa na hubo. Napabaylain paraan, Ermitanya? Unsa man gyud ay nang lakiha nganong gusto man gyud na nimo? Bayot man guni siya, Ermitanya. Ha? Nganong nakagusto man ka sa bayot? Ambot, Ermitanya, oy, gusto na ko nga malalaki siya. Basta napay lain paraan dira aba. Naa pa. Unsa man ang Ermitanya? Kanang hinubo nimo nga panty pugi aron ipainom sa iya. Ha? Dili ba na lain, Ermitanya? Gusto man ka nga malalaki siya. Oh, Buhata. Siya di pa ka malumayan niya akong gidala. Special kanya akong gidala. Nagagot ko sa mong ate ba liman ka gipakuan ko sa iyang panty. Ah, Unsa man ka dre? Naku diri ah, para mangayog pa sa ilo sa imo ha. Lain mo ko kayo ka. Imo mo ko pasimuto sa mong panty. Luod na ba kayo? Mao ganing nako diri ano kay mangayo ko pasaylo sa imo ha. Ano na buhat na to nimo? Ang best friend man ka ata. Kay gusto gani ti kano. Ano makagusto mo ka sa kuha nga pareho mata babae? Bitaw ti, babae man mi. Hilom dira, utrupog ka. Bitaw, tinuan mo lang giingon sa imong manghod gud ba? Lagi, okay na oy. Giwala naman ako kung gusto sa imo ha. Oh, naara man dahil na. Best friend na ba ta? Oo, best friend. Gidalhan gani ti kag mainom oh. Ah, salamat, best friend. Ako ani ay ti. Hilom dira, kung kay labot pauli didto. Suplada. Gat gyud oh. Oh, besh oh, imna. Salamat, bis. Mientras giuhaw ko, bis. Naman na, besh. Uy, basig na ani hiluha, imo kong gihiluan. Dili po ko ingon na, besh oy. Hala, bish, naunsa man ka? Ti, unsa man ani mo si Gimora?